Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Salmo Kapitulo 50, versikulo 21. Ang giingon diri: Gibuhat ninyo kining tanan ug nagpakahilom lamang ako. Busa naghuna-huna kamo nga ako sama usab kaninyo. Apan karon badlungon ko kamo ug sayran ko kamo sa walay lipod-lipod. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Dili ko manalagna mga kahigalaan. Apan sigurado ako nga 98% sa mga lumulupyo sa atong dapit dili gayud musukol kung hagiton og boxing ni Manny Pacquiao. Bisag ako, usara tingali kasuntok ni Manny Pacquiao sa ako, makuya pa na tingali ko dayon. Manny Pacquiao is a seasoned boxer, samtang si Jeremias Hangad, wala pa intawon makasuot og boxing gloves, bisag kausa. So dili mahimong itandi ang abilidad nako sa boxing sa abilidad ni Manny Pacquiao sa boxing. He is a seasoned boxer, mga kahigalaan, and I am not even a boxer. Ingon ni ana ang Dios, walay ikatandi sa atong Ginoo. Walay susama sa atong Dios. Matod pa sa Exodus Kapitulo 15, versikulo 11, ang giingon dire, Ginoo, kinsa sa mga Dios ang sama kanimo. Kinsay sama kanimo nga kahibulungan ug balaan. Kinsay sama kanimo nga nagbuhat og mga milagro ug gikahadlukan tungod sa imong gamhanang mga buhat. Nakita ninyo mga kahigalaan? Ug matod pa usab sa Salmo Kapitulo 35, versikulo 10, ang giingon dire, sa tibuok kong kasing-kasing muingon ako sa Ginoo, wala gayoy sama kanimo. Gipanalipdan mo ang mahuyang gikan sa mga gamhanan, ug ang mga kabus gikan sa madaog-daugon. Ang but ipasabot ni ining duha ka mga bersikulo nga atong gikutlo, mga kahigalaan. Mao nga ang Dios dili mahimong itandi sa bisag unsa ug kang bisag kinsa niining kalibutana. Kasagaran, mga kahigalaan, ug subo kaayo kining pamalandungon. Gamay ra gyud kaayo ang pagtan-aw sa mga tawo sa Dios. Mubo ra kaayo ang pagtan-aw sa mga tawo sa Dios. Ang ilang pagtan-aw sa Dios murag labaw ra nila og jutay. Kasagara ang atong hunahuna sa Dios, mura ra siya og tawo. Mao nga sa atong teksto sa Salmo Kapitulo 50, versikulo 21, paminawan ninyo og utro ang gipamulong sa Dios niini nga bersikulo.
Gibuhat ninyo kining tanan ug nagpakahilom lamang ako. Busa naghuna-huna kamo nga ako sama usab kaninyo. Apan karon badlungon ko kamo ug sayran ko kamo sa walay lipod-lipod. Ingon ni ana ang pagsabot sa mga tawo sa Ginoo, mga kahigalaan. Murag sama ra kanato. Mao nga ang tendency nato atong gimugna ang Dios sumala sa atong pagkatawhanon. Ingon ni ana ang mga Dios sa kining gitawag og Greek mythology. Greek mythology. Sila Zeus, Diana, Aphrodite ug uban pa mura ra og mga tawo tungod kay ang mga gods and goddesses sa Greek mythology. They were all gods created in the image of man. Mao nga ang ilang kinaiya, mura og kinaiya sa mga tawo. Apan ang Dios sa Biblia, mga kahigalaan, dili ingon ni ana. Ang atong Dios walay ikatandi kaniya. Atong tan-awon ang 5 ka mga butang nga magpamatuod nga wala gayoy ikatandi sa atong buhi nga Dios. Una, sa panginahanglanon og pagkinabuhi o kining gitawag sa English og existence. Nanginahanglan ba ang Dios og bisag unsa? Patubago nato ang Buhat kapitulo 17, bersikulo 24 hangtod sa 25. Ang giingon diri, ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ania niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. Ug wala usab siya magkinahanglan og bisag unsa gikan sa tawo, kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tawo ug sa tanang butang. Unsa may klaro kaayong gitudlo kanato niini nga bersikulo, mga kahigalaan. Klaro kaayo nga wala nanginahanglan ang Dios kanato. Usbon ko, wala gayod nanginahanglan ang Dios kanato. Ug sa bisag unsa nga iyang binuhat alang sa iyang existence o pagkinabuhi. Ang background sa Buhat kapitulo 17, mga kahigalaan, miadto si Pablo sa Atenas. Ug nasubo kaayo siya didto, gumikan kay ang syudad sa Atenas nalukop og mga Dios-Dios. Ug tungod kay nahadlok ang mga taga-Atenas nga dunapay Dios-Dios nga wala nila masimba, basin og masuko, nagtukod sila og altar nga ilang gididikar sa Dios nga wala mailhi. The altar to the unknown God. Naguol kaayo si Pablo Naguol kayo si Pablo ug kita usab, mga kaigsuunan, kung nailhan nato ang tinuod nga Dios. Kinahanglan nga maguol usab kita. Mao nga si Pablo wala kapugong sa iyang baba. Iyang gilitok ang kamatuoran ug iyang gimantala ang tinuod nga Dios didto sa syudad sa Atenas. Ug kita usab, mga kaigsuunan, dili kita magpakahilom tungod kay majority sa atong kapanahunan karon wala usab nakaila sa tinuod nga Dios. Usa sa mga butang nga gimantala ni Pablo sa mga katawhan sa Atenas, mao nga ang Dios independiente. Ang but ipasabot ni ining independent, mga kahigalaan, wala siya nanginahanglan kang bisan kinsa ug sa bisag unsa. Walay nagbuhat sa Dios. He is self-existent. Dili utang niya kang bisan kinsa ang iyang pagka-Dios. Ikaw ug ako, mga kahigalaan, utang nato sa Dios ang atong kinabuhi niining kalibutana. Apan ang Dios, wala nakautang kang bisan kinsa. Walay nagbuhat sa Dios. Kitang tanan ug ang tanang mga butang sa tibuok universo gibuhat sa Dios. Mao kini ang wala nasabti sa mga katawhan didto sa Atenas. Apan nasabtan kaayo kini ni Haring Solomon, niadtong gididikar ang templo nga iyang gipatukod didto sa Jerusalem. Paminawan ninyo ang unang mga hari kapitulo 8, bersikulo 27. Ang giingon diri, apan mupuyo bagayon ikaw, o Dios, dinhi sa kalibutan? Kung ang langit ug ang kinatas ang langit dili man gani igo nga imong kapuy-an, unsa pa kaha ang templo nga akong gitukod? So nakita ninyo, mga kahigalaan,
Dili mahimong isulod ang Dios sa usa ka templo. Dako kaayo ang Dios. Dili siya mag-igo sa usa ka templo. Dili gani mag-igo sa tibuok universo. Utang sa tanang binuhat ang ilang existence sa atong Dios. Apan ang Dios, wala nakautang kang bisan kinsa sa iyang pagka-Dios. Matud pa sa Salmo Kapitulo 90, versikulo 2, sa wala mo pabuhata ang kabukiran, ug sa wala panimo himua ang kalibutan, Dios kana. Gikan sa walay sinugdanan, hangtod sa walay katapusan. From everlasting to everlasting, you are God. Mausab kini ang sentimento ni Pablo sa unang Korinto Kapitulo 8, versikulo 6. Paminawan ninyo, ang giingon dire, apan alang kanato, may usa lamang ka Dios. Kini mao ang amahan nga nagbuhat sa tanang butang, ug nagkinabuhi kita alang kaniya. May usa lamang ka Ginoo, si Hesukristo, nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang, ug nagkinabuhi kita pinaagi kaniya. Ang buti pasabot ni ini mga kahigalaan, nagsalig lamang kita sa Dios sa atong gininhawa. Apan ang Dios, wala gayod nagsalig kanato. Ang Dios, Dios, ug siya ang nagmugna sa tanang mga butang. Mao nga ang giingon sa Pinadayag Kapitulo 4, versikulo 11. Ang giingon dire, among Ginoo ug Dios, angay kang mudawat sa pagdayig ug sa pasidungog ug sa gahom, kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong pagbuot, namugna ang tanan. Now what about the Lord Jesus Christ? Unsa may gipadayag niya sa iyang kaugalingon? Paminawan ninyo ang iyang gipamulong sa Juan Kapitulo 5, versikulo 26. Ang giingon niya, sama nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi. Gitugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. Si Jesus usab, mga kahigalaan, Dios sa walay katapusan, matud pa sa iyang giangkon. This is now the mysterious doctrine of the Holy Trinity, mga kahigalaan. There is only one God, but that one God exists in three distinct persons at the same time, eternally. Amahan, Anak, ug Espiritu. Si Hesukristo mao ang Dios nga anak. Ang giingon niya sa Pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 8, ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon, kaniadto ug ang muanhi. So unsa may implikasyon niini mga kahigalaan? Nga dili nato pwedeng isipon nga ang Dios susama ra sa iyang mga binuhat. Ayaw intawon ninyo og isipa nga ang Dios labaw lang og jutay kanato. Kung atong butangan og tulay ang atong kaugalingon padulong sa Ginoo mga kahigalaan, imposible kana. Dili matulayan ang atong pagkalayo kaayo sa Dios. Maugani nga dili nato makabot ang Dios sa atong kaugalingong pagpaningkamot. Ang Dios ang mikanaog dinhi sa kalibutan, pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Jesus says, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Mao kadto ang unang punto. Ikaduha, walay ikatandi sa Dios sa iyang hunahuna ug panabot. Nagtuo ko nga daghan kaayo og supporters si President Duterte. Daghan kaayong believe sa iyang pagdumala. Apan pangutanon mo nako mga higala, kang Duterte lang bagayod nagikan ang iyang mga desisyon alang sa atong nasod. Dili gayod in taon. Daghan na siya og mga presidential advisors. Bisan pag si President Donald Trump sa Amerika, mga kahigalaan, gipalibutan usab siya og mga presidential advisors. Ngano man, tungod kay limitado ang ilang paminsar, nanginahanglan sila og mga magtatambag. Ang Dios kaha, nanginahanglan ba siya og magtatambag? Tungod kay dunay mga higayon nga naglibog ang Dios kung unsa iyang buhaton? No, dili gayod mga kahigalaan. Paminawan ninyo ang Roma Kapitulo 11, versikulo 34 hangtod sa 35. Ang giingon dire, sumala sa giingon sa kasulatan,
Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniya bisag unsa aron iyang baslan. Nakita nato mga kahigalaan, ikaw ug ako nanginahanglan og mga magtatambag. Nanginahanglan kita sa tambag ug kaalam gikan sa uban. Mao gani nga panalangin kaayo kung kabahin ikaw sa usa ka simbahan nga puno og mga Dios nun nga mga kaigsuunan nga makatambag nimo. Tungod kay nanginahanglan kita og direksyon. Dili kita independiente when it comes to our mind and understanding. Kinahanglan kitang pahimangnuan ug tudluan. Apan kinsa ba ang makatambag sa Dios, mga kahigalaan? Wala nanginahanglan ang Dios og tambag. Gumikan kay siya ang tuburan sa tanang kaalam ug kahibalo. Nasayod siya sa tanang mga butang niining kalibutana. Ang mga estudyante, kung dunay mga estudyanteng naminaw kanato karon, nanginahanglan og Google ug Wikipedia. Ang mga nag-eskwela ug abugasya, nanginahanglang mubasa og baga kaayo nga mga libro. Maingon man usab ang mga nag-eskwela og medisina, kinahanglang mubasa og daghan kaayong libro. Apan nanginahanglan ba ang Dios nga mubasa og mga libro aron madugangan ang iyang kahibalo? Dili gayod mga kahigalaan. Wala nanginahanglan ang Dios nga mag-conduct og research aron masabtan niya ang mga butang. God doesn't need anybody in terms of understanding. Mao nga sa adlaw sa paghukom mga kahigalaan, walay bisag usa kanato nga makapangatarungan sa basihan sa paghukom sa Dios. Tungod kay nasayod siya sa tanan natong binuhatan niining kalibutana, gikan sa atong pagkatawo hangtod sa adlaw sa atong kamatayon. Ikatulo, walay ikatandi sa Dios sa iyang kabubuton og desisyon. Adunay misis nga dismayado tungod kay gusto niyang muinom og kape. Apan nahutdan siya og kape, mao nga nangita na lang siya og juice aron imnon. Apan pag-check niya sa kusina, wala po'y juice. Nahutdan pod. Dismayado siya. Apan ang Dios makasinati ba og pagkadismaya mga kahigalaan? Paminawan ninyo ang Daniel kapitulo 4 bersikulo 35. Ang giingon dire, ang tanang nagpuyo sa yuta daw walay bili alang kaniya, o gibuhat niya ang iyang kabubuton ngadto sa iyang mga binuhat nga atua sa langit, ug sa mga nagpuyo sa kalibutan, walay makapugong kaniya sa buot niyang buhaton, umay makapangutana kaniya sa iyang gibuhat. So wala gayoy makapugong sa kabubuton sa Dios, mga kahigalaan. He does according to His will. Gibuhat sa Dios ang sumala sa iyang kabubuton, labing labaw ang iyang kabubuton, ug walay makabalibad ug makapugong kaniya. Kining coronavirus, mga kahigalaan, aksidente lang ba kini? Dili gayod. Paminawan ninyo ang Amos kapitulo 3 bersikulo 6, ang giingon diri, mahitabo bang dili mahadlok ang katawhan kun patingugon ang trumpeta diha sa usa ka syudad? May makalilisang bang mahitabo sa usa ka syudad kun dili ang Dios maoy muhimo niini? So daghang nalisang sa COVID-19, mga kahigalaan. Apan ang Biblia nag-ingon nga kining tanan gikan sa Dios o gitugot sa Dios, tungod kay duna siya'y kabubuton niini nga mahitabo. Matud pa sa Salmo 33 bersikulo 11, apan mulungtad hangtod sa kahangturan ang mga laraw sa Ginoo, ug magpadayon sa walay katapusan ang iyang mga tuyo. So wala gayon makapugong sa laraw sa Dios, mga kahigalaan. His will is not dependent upon someone else to enable it to come to pass. Nay nag-text nako, nagpaampo nga makapasar siya sa licensure exam for teachers. Ang iyang giingon, Pastor, pugsa gayod og hangyo ang Ginoo nga makapasar ko sa LET. Well, mga kahigalaan, dili nato mapugos ang Dios. Tinuod, mangayo ta niya sa atong gikinahanglan, apan nagsalig kita kaniya nga ang iyang kabubuton mao ang matuman. Dili nato pwedeng masuhulan ang Dios aron buhaton niya ang atong gusto. Kung dili niya i-grant ang atong gusto, aduna siya'y mas labing maayong plano alang kanato.
Ikaupat nga punto, walay ikatandi sa Dios sa iyang gahom ug abilidad. Ikaw ug ako higala, nagsalig ra gayod in taon sa gahom ug abilidad sa Dios. Apan ang Dios wala siya nagsalig kang bisan kinsa ug sa bisag unsa alang sa pagbuhat sa iyang mga laraw. Aduna siya'y gahom sa pagtuman sa iyang gustong mahitabo. Ang Salmo 115 versikulo 3 nagaingon, ang among Dios atua sa langit, ug iyang buhaton ang gusto niya. Ingon niya na ang Dios, mga kahigalaan. Kita, ang atong abilidad, limitado. Apan ang Dios, walay sukod. Imagine ragod ninyo ang pagbuhat sa Dios sa tanang mga butang. Gilitok lang niya ang pulong, ug ang tanang mga butang namugna. God simply spoke. There was nothing, and then there was something, simply because God spoke. Mo kini ang universo nga iyang gibuhat, puno sa mga higanting butang, puno sa mga gagmayng butang, nalukop sa kahibulungang mga butang. Iya usab nga gigunitan, giatiman ug gisustinar ang tibuok universo nga wala nangayo og tabang kang bisan kinsa. God doesn't need anybody. He has all power in Himself. Ikalima og katapusan nga punto. Walay ikatandi sa Dios sa iyang gugma ug pagbati. Ang sipyat nga tinuuhan sa mga tawo, mga kahigalaan, mao nga ang Dios kuno puno og gugma sa iyang kasing-kasing, apan wala siya'y kabubuan sa iyang gugma. Mao nga gibuhat niya ang tawo tungod kay nanginahanglan siya og kapahungawan sa iyang gugma. Sumigawas nga nanginahanglan kuno ang Dios kanato. Mga kahigalaan, bakak kana. Wala kita buhata sa Dios tungod kay nanginahanglan siya kanato. When it comes to love and affection, mga kahigalaan, kumpleto na ang gugma sa Dios alang sa tulo ka persona sa balaang Trinidad. The Father, the Son, and the Holy Spirit had a perfect love and affection for each other. Again, mga kahigalaan, this is the mysterious doctrine of the Trinity. We do not teach that there are three gods. There is only one God, but that one God exists in three distinct persons at the same time, eternally. Ug ang tulo ka persona sa Trinidad, tiunay gayod nga nagkahigugmaanay sa usag-usa, sa wala pa niya buhata ang mga katawhan. Pruweba, Juan Kapitulo 17, versikulo 5 ug 24. Unahon nato og basa ang versikulo 5. Ang giingon dire, karon amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya, pinaagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. So you see? Ug ang bersikulo 24 nag-ingon, amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atua usab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Nakita nato mga kahigalaan, nahigugma ang amahan kang Jesus bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. God was perfectly contented in the context of the Trinity. Gibuhat niya ang tibuok universo dili tungod sa iyang panginahanglanon. Kumpleto na siya sa iyang kaugalingon. Siya ang tuburan sa tanang panalangin. Ang Salmo 36 versikulo 9 nagaingon, tinubdan ka sa tanang kinabuhi ug tungod sa imong kahayag nakita namo ang kahayag. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Unsa may tubag sa atong kasing-kasing, karong nasayra nato nga ang Dios dili gayud ikatandi kang bisan kinsa ug sa bisag unsa. Una, ato siyang daygon og pasidunggan, mga kahigalaan. Tako siya nga pagadaygon tungod sa iyang pagkasiya. Matod pa sa Roma Kapitulo 11 versikulo 33, pagkabahandianon gayod sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam ug kahibalo. Walay makasaysay sa iyang gahom, walay makasabot sa iyang mga paagi. Mahibulong kita, mga kahigalaan, sa atong kahibulungang Dios. Simbahon nato siya, alagara nato siya,
ang Dios nga wala nang inahanglan kang bisan kinsa ug sa bisag unsa mi desisyon nga bubuhat kanato aron kita makapasidungog sa iyang ngalan ug magmaya kaniya. That's a very extraordinary thing. Gitugot sa Dios nga makalipay kita kaniya. Nanginahanglan ba ang Dios sa bisag unsa? Matud pa ni Wayne Grudem sa iyang libro nga Systematic Theology, gipasabot niya sa mga magbabasa sa iyang libro ang pagka-independiente sa Dios. Matud pa niya, God does not need us or the rest of creation for anything. Yet we and the rest of creation can glorify Him and bring Him joy. Di ba ganahan man ta kung adunay naghatag og importansya kanato? Apan bisag wala kita gikinahanglan sa Dios, gihigugma kita niya ug nagugmad siya og relasyon kanato aron ma-enjoy nato siya ug mahimaya nato siya. We are in fact meaningful tungod kay gibuhat kita niya og determinado siya nga mahimo kitang bililhon sa iyang atubangan. Paminawan ninyo ang Isaias kapitulo 43 bersikulo 7 ang giingon diri, sila ang akong katawhan nga pinili, gibuhat ko sila alang sa akong himaya. Alang sa mga kaigsuunan diha sa pagtuo, tanawa ra gayud ninyo mga kaigsuunan, kamo Kristohanon karon, gibuhat kamo sa Dios o gihulma alang sa iyang kahimayaan. Isaias 62 bersikulo 3, paminawan ninyo, mahimo kang matahom nga korona diha sa kamot sa Ginoo, usa ka harianong korona diha sa kamot sa imong Dios. Diba tamis kaayong pamalandungon? Nalipay ang Dios sa iyang mga katawhan, katawhan nga susama kanato. Dili kita takos, bisag giluwas na kita sa Dios, makasala ra gayud gihapon kita tungod kay anaa pa kita sa huyang natong unod. Apan busy kaayo ang Dios sa matag adlaw sa iyang paghimo kanatong balaan ug moabot ang takna mga kaigsuunan nga kita mahimo gayong tiunay nga balaan walay mantsa ug buling ug magmaya sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang Dios nga wala nang inahanglan kanato mao ang nagdala kanato sa iyang kaugalingon pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Dili nato kayang kabuuton ang kaluwasan. Apan si Kristo mao ang nagpasan sa atong sala didto sa krus ug ang iyang dugo mao ang naghinlo sa tanan natong kalapasan. Higala, hinaot nga makita nimo nga ikaw makasasala ug dili gayud makaluwas sa imong kaugalingon. Ilalom ikaw sa tunglo sa Dios gumikan sa imong mga sala. Apan pinaagi kang Kristo sa hamili niya nga dugo nga giula didto sa cross. Sa imong pagtalikod sa imong sala ug pagdangup kaniya, iya kang hugasan sa iyang hamili nga dugo aron mahinluan ka sa tanan nimong mga kasalanan. Kining tanan tungod lamang sa iyang grasya ug madawat nimo ang iyang grasya pinaagi sa pagtuo nganha kaniya lamang. Salig lamang kang Hesus alang sa imong kaluwasan. Ang problema man gud sa mga tawo, mga kahigalaan, nagdumili sila sa pagsalig kang Kristo tungod kay nagsalig sila sa ilang kaugalingon. Muingon sila nga, buutan man ko, dili man ko mangulata og asawa, manggi tinabangon pud ko ug uban pa. Buot nilang muadto sa langit pinaagi sa ilang kaugalingong pamaagi. Hinulsuli ang imong pagka-independiente sa pamati nimo gikan sa Ginoo higala. Garbo kana. Sa kaluwasan, inutil kitang tanan. Ang pagaluwaso ni Kristo maulamang kadtong nakasabot sa iyang pagkainutil nga muluwas sa iyang kaugalingon. Ug tungod kay nabati niya ang iyang pagkawalay katakos nga muluwas sa iyang kaugalingon, iyang gibalhin ang iyang pagsalig kang Kristo lamang sa dugo nga iyang giula didto sa cross ug sa iyang gahom sa paghinlo pinaagi sa iyang dugo sa tanang mga kasalanan. Salig kang Hesus higala karon na kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa.
Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.